Sore, naruh kita na kalugong mon. Pinuto mo na eh. Partakam, naruh kita na eh. Pustahan ta, Brad. Di na kaya pidutan ata. Makita ta, Brad. Kitang Brads. Ano siguro ato yan. Ito mo may lako kon. Among Brad, na puro zero Lakers. Naabak ang dakil pustak. Ke bumawi ka lang dyan, Boston kan Miami. Pusta ka dyan Miami, 3-1 na dyan. Gun saya, mabaling. Baring makabawi ako. Kita mah dyan eh. Nyang. Magdalaang matuang pa eh. Nakadakdakal to mo tabagina. Nya, puti raw, kayang pay. Sakit. Pustahan taga, madi makataderatan. Makatadar mo, kaso matpang tumanoy. Di ba lang? Kaya pa tumakdar? Madi manong marigata na. Di ba lang? Nyan, apan na mo yung takder. Dinalatabi na ibayan. Supay ipal mo ta dyan eh. Salamat na manong. Sumurunog, galwad ka ha, balong. Wan manong. Okay, kita ang balong, kapan ako. Sige manong. Ibang man na, Brad. Hoy, Butero! Ning, di na kamuktabot ang Brad. Siya man ti mga yab. Hoy, siga, katkatungtungan na ka. Awon sa dengdenggan na, Brad. Tasigan. Kan? Sika, di ka mangipangpangag. Payan niya ti kasapulan nyo kanyak. Talang ko may bagami kanyam. Apay anajay. Dapat kami papanak. Kaya niya kumano to papanam. Pakialam may. Sore, naruh kita na kalugong mon. Pinuto mo na eh. Partakam, naruh kita na eh. Pustahan ta, Brad. Di na kaya pidutan ata. Makita ta, Brad. Kitang Brads. Nyan, kaslakawan nga naspak siya. Aji ko makaslababoy nga na lechon, Brad. Brads, kita man ay agsangi mo taon. Tatala makakita ti baboy nagsangsangit, Brads. Tan, Brads, baybayan ta sunat tan. Supaya, tan. Babae, butirog nga baboy.
Unay apong papanan nyo. Umalasiw ako mabalong. Pas di apong, jagarodan tayo balaso kayo. Nih, Brads, napungunsa din eh. Baka ginganos lang ata, Brads. Pakitang tao lang ata. Tan Brads? Tan? Sige, didi kayo pilang apong, dapat papanak. Salamat garod baraw. O na dya apong, sige panak pay. Siguri ka man, Brad. Okay, Brad. Madinsaji na aramid na kinibuti raw. Yalakit din ni Brad soy. Kasi lang ay naramit na masika kanyanan. Manong, Pay balong. dabaryam tama nang mabisi naggamin. Nay, Brad, ading mo aja ah. Bun, Brads, natin ko ajay. Yung nga tati pagtutungtungan ta. Kapay Gini, dinggan tanan niya pagtungtungtungan daw. Ano yun, di kailangan balong. Oray 5 piso lang manong. Ito ni balong, 20. Muna yatan balong. Nakanos malagayam ni Putirok, Brads. Bagampay, Brad. Salamat manong. O na dya balong, sige nakpay. Magatang, soft drinks kang tinapay. Brads, kato anak man. Kapay pa pa ta, Brad. Punta sa ruta ni Putirok, ta katungtungan ta. Tan. Brads! Apay. Brads, pasensya ka Jay, naramid na ganyan di na minsan. Brads. Ninyaman nararamid may pagpaspasensyaan na kami kuma. Pay, agpakpakawan kayo. Madimi kami ng mga naanos kagayam. Saka nakita may kasanong tinulungan ni Apong ko nga bumalaso di kalsada. Oray sinumot siguro na tao na makakita ti lakay na bumalasew, tulungan na. Gusto tayong bagam, so nga pagpaspasensya na kami kumadjay naramid na ganyan. Awan na jay. Bayam, madimi ulit na inaramid mi kanyam di sa baling nga tao. Huwag kuma, sakit mo't lang tinakami nga mauyaw. Kasi kami nang arudan, uyawan da kami pay. Pasensya ka talaga. Nasobrami ti pinag-angaw kanyam. Ngam madimaw ulit aja. Hun nga rod, pasensya ka talagan. O sige nga rod, at least amuyo no kasarotiri na timoy uyawan. Sige, agyaman kami. Kami karudan. Ngayon kami.